Binta kay daw na nila basiro guys. Oh, ato makita. Insa kani guys, di mamaklaro kalayo pa man. Ah, si Bert. Ni uli na si Bert guys. Sama sa gihapon atong lantaon guys. Duna ba kayong tao na ikuha? Ganina guys, diyan ay bulinaw ni anhin na pud ani. Wa mi mukuha guys kay mahal ang bulinaw unsa di mi ka afford alkansi kalingaw. Manang ato ra mis mangsi guys kay barato ra. Jutay lang gihapon. Pero di ta magpakawag paglaom guys, basin sa sunod or sa sunod na pug mga adlaw. Mubaw sa rin ng dagat guys. Kaming mga mangingisda, kaming mga sakayanon, nabuhi lamang sa dagat, dihadaplin sa baybayon. Ang kabus na mong pangita, panagat radyod in taon. Ay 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 ahay, sa tayong panahon. Mauday huni ang hinagana sa gagmayng balud. Huyuhoy sa gagmayhan. Ning kasing-kasing. Napoy dagom guys oh. Lumbag mga taog uli oh.
Si Alex. Hindi, Alex. Ha? Unsa man day? Ben, Ha? Unsa man na? palite og kape unom ka buok kunya iitlog na nung sobra. Si Alex po dron, oh. Oh, Alex Ron. Sarap. Naikijamba to ni mo, Bert? Ha? Aw. Naa ko ron dyan. Naa, yung papa. Lats. Pahaturagas man si Alex bisag naisda o guha. Manong ni Hunong na sa Alvin. Napang, namura. Wa? Diha na ni soda ni Day, wa mi mo palit. Kay mahal ilang bulinaw. 150 ba to? Ha? Gikan ko no sa Albor. Orang giingnan og kanang di mi kabayad anak kay ginaramo among isda, mahal rag bulinaw ron. Ha? Uy, ubay-ubay di ka Alex, oh. Gisapuang mas duhang kamot. Na? Damari dako ni Ja. Isapuan daw ka bata, mabuti isapuan. Di ay naa sa kuan. Nas plato. Ay, pagi. Pagi? Napog usang juan, wa po'y kanton niyo. Mas makmak na day. Oo. Ing na ra ipaliw ko gupot atong ipa. Ag. Pambot. Sumangil ni. Lagi sumangil ni. Ay, gakuan di ay Bert, gabubod. Ha? Mao ba? Bantugra. Jamu ko no. Dadun tingalig bukid or jamu.
Dako din ka jampawan ni ko ano. Ano day? Gabagot-bot man nahalagi. Labos tiger dili liguon.